Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 25, giuluhan og pagsalig kung ikaw mapakyas. Ang atong teksto makita sa Filipos 3:12. Nagaingon, dili nga nakabot ko na kini, o nahingpit na ako. Hinunua, ginaagpas ko kini, aron mahimong akong kaugalingon. Sanglit nahimo naman ako ni Kristo Jesus nga iyang kaugalingon. Mga kapaglaom, aron nga manilampuson kita sa pagpakig-away batok sa sala, kinahanglan kita mupaduol kanunay kang Hesus. Dili kita magahisgot sa pagkawalay pagtuo. Wala kita ikapasangil sa pagbuhat ti ini. Ang pagkawalay pagtuo kanunay nagapahimulag kanato gikan kang Kristo. Dili mahimong dalaygon ang paghisgot sa atong kaluyahon o mga pag-antos. Kinahanglan ang matag-usa magasulti. Naguul ako nga mitugyan ako sa pagsulay. Ug nga ang akong mga pag-ampo maluya ug pagtuo mahuyang. Wala kita ikapasangil sa pagpangalyupo sa atong pagkamaluya sa atong relihiyoso nga kinabuhi. Apan kita nagapangita sa pag-angkon ug hingpit nga kinaiya ni Kristo. Kita nakasala, apan ang atong ginahigugma nga si Kristo kita natumba sa kadaghan, apan iyang gituboy ang iyang kamot aron kita maluwas. Atong gisulti kaniya ang atong mga kasaypanan. Atong gisugid kaniya uban sa kaulaw o kasubo nga wala nato siya gipasidunggan, kita mututok sa cross ug maingon, kining tanan iyang giantos alang kanako. Ang balang espiritu mipakita kanato sa atong pagkadili mapasalamaton. Ang atong sala sa pagbutang kaniya sa dayag nga kaulaw, siya nga wala makahibalo sa sala, mipasaylo sa atong sala. Iyang kitang gitawag ngadto sa taas ug dungganon nga kinabuhi, o kita nagapadayon sa mga butang nga nangagi na. Ang pagpaubos nga nagabunga, magapuno sa kalag sa pagbati sa gugma sa Dios. Magasulti alang sa usa nga nagmahal niini. Niadtong adlaw sa dihang ang mga tao pagagantihan sumala sa ilang mga binuhatan, malipayon kadto nga kaniya kini igasulti. Ang balang espiritu sa Dios dili magapalihok niining kalag sa tao nga walay hinungdan. Siya magapadayon sa unahan ug magasaka gikan sa kusog ngadto sa kusog. Ang kaugalingon wala mulikos sa iyang kinabuhi. Ang matag minsay sa pagbadlong, pagpasidaan o pagtambag iyang gidawat nga panalangin gikan sa Dios. Sa ingon, ang dalan giandam alang kaniya aron sa pagdawat sa labaw pa kadagko nga panalangin. Tungod kay ang Dios wala magsulti kaniya sa walay kapuslanan. Ang usa ka lakang pasaka sa hagdanan sa paglambo, nagandam kaniya sa pagsaka pagayud sa itaas. Gikan sa ibabaw sa hagdanan, ang hayag nga silaw sa himaya sa Dios magadanag kaniya. Wala siya maghuna-una sa pagpahulay o nagapangita kanunay sa pag-abot sa kaalam o pagkamatarong ni Kristo. Sa kanunay siya nagapadayon paadto sa timaan alang sa ganti sa taas nga pagkatinawag sa Dios diha kang Kristo. Kini nga kasinatian kinahanglan mabatunan sa matag usa nga linuwas. Kapaglaom, aron nga kita mahimong manilampuson sa atong pagig-away batok sa sala, kinahanglan nga mupadaol kita sa kanunay kang Kristo. Dili kita maghuna-una ni magisgot sa kawalay paglaom. Kayo ang atong buhaton kini, kita mahimulag sa Dios. Dili maayo nga kanunay ang atong isgutan, ang atong mga kaluyahon ug mga kahigwaos. Apan pangitaw nato ang pagkahingpit sa kinaiya ni Kristo. Dinhi kanato. Kung aduna kita nahimo nga mga sala, matuto kita sa cross ug itug-an kang Hesus ang atong mga kasalanan, kay siya nagpakamatay sa cross aron kita hatagan ug kagawasan sa atong mga sala. Ang balang espiritu maoy mugula sa atong kinabuhi ug hatagan kita og kusog sa pakigbisog sa atong kaugalingon aron kita maandam sa pagdawat sa mga panalangin gikan sa Ginoo. Mag-apo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, palihog hatagi kami og gahom ug kaisog aron sa pakigbisog sa among sala ug mataghatagi kami og pagsalig nga lig-on aron nga sa panahon nga kami mapakyas, ana ikaw andam sa pagtabang kanamo sa panahon sa among kagulanan. Salamat nga pinaagi sa imong mga pulong
kami matagan og mensahe aron kami sa wayon, pasidan-an, tambagan ug maandam sa pagdawat sa labaw nga panalangin sa Dios. Hinawot pa nga sa among pagpadayon sa pagbag-o sa among kagalingon, among makabot ang kinaiya ug imahen ni Kristo sa ngalan ni Jesus. Amen.